Welcome back to my YouTube channel. Karon kay mo bisita mi sa amo ang puy-anan. O kay namay nagpapuyo namo sa ilahang area nga si Tikora Asopre o si Tibibang Asopre. Kay wala man mi ka-afford sa relocation 120,000 per 120 square meter. Please watch and subscribe to my YouTube channel. So ayan, mauna akong kauban. Nagdala po siya og cellphone kay in case of karang naay mga tan-awon sa iyahang mga messenger, makita dayon. So paingon na mi. Pugi. Kani mao ni siya mga saging nga gipamutol. Ayun kay mao ni siya ko andri tambakan sa relocation katong mukuha og area nga 120,000 pesos sa 120 square meter. Then wala may naka-afford kaayo, so dito na lang mi sa luyo. Ako ang ayaan man ang nagpabalay namo. Salamat mi ni Tikora Asopre. So saan to? Ta dito ta mi. Pangita ba kasi imong mama? Kasi Tikora ta. Kana nagtuko na jud ako mga silingan din. Amo is nasa luyo. Layo. Oh, buntod kay amo Kay di ani ila man ni join na mga daligdig nga area. Mi mangwa tagkuan mi kamansi mi. Kanang liso. Nang liso sa kamansi ba kana imong gipadidit-didit ana imong ligid may pagmuha kag liso sa kamansi. Ay ako may bala kadaghan naman diri mga balay no. Kana ang endom no. Kana? Wow. So naan na nagtukod na jud ako mga kaparintihan diri, nagtukod na sila. Din amo is nagpagabas pa mi ha. So ning bisita lang ko. Nagpagabas pag yun mi. Bisita lang ko kay ana si tatay dayon la kadaghan na kay diri. Kana sa kunang parinti gihapon mga blando. Kay nakuha naman mi diri. Mas daghan na jud ay kay diri nang kuano nagbalay no. Imuha na kol? Kang Uncle Timoy na kana. Tura pod ila ni kamaing ni. Hala no? Nakadag. Katupod kisa po to lang. Kana? Ayan. Kaayan. Kana kinsa na? Hala ka Uncle Remy ka kinsa na kang Karimi lang. Yaha. Ubos. Dapat man daw mo. Aman mo Darang daw. Dili man bukid man mo Ha? Bakilid man mo kani mo ni kamaing. Nakadaghan naman diri balay. Dito dengan kayo. Tala. So kana sila mauna ako mga backup kay layo kay among gibaktas. Mura og 3,000 kilometer na gyud ni ang among gibaktasan. Kani pong isa kay gadala-dala pog ligid mura gidala og larot sa kalibutan. Dala po ay dili na ta mo agi. Hindi ako sa kalomar, gakabo piang ko sa imo. Oh, gakabo. Ay na pangay suhol kay imo nang bana. Ni. Ya, hay ni mo. Uy, boy na. Na. So layo gyud no, murag nakita gyud nga wala pa gyud tagisingot no. Pero mura og gwapa ra manggihapon pa. Kani ka kinsa nila kana lang. Baby man na. Ila kakuan. So kung naay mo palit na mo sa example mamaligya maghihapon ko sa tindahan. So ang mamalit diri is mga unggoy na lang gyud. Ay. Kani. So naa jud siya sa taas jud ay kaayo no. Wala iyang yuta. Kani ka kinsa nila? Umar. Aman imo ha. Kani ni kahoy? Kani. So naa diri imong duha ka kabit, Umar. Makani.
Ha? Nagpagabas na jud mig luybig. Mao ni siya gasusunod nako pero gadalag ligid. Bawlang og ngano ni sila ga back up unya gadala magligid. Unsa di diri na ay padidit? Oh, na. Nanawa mura ka dirag baki gagi. Ayaw ka dito pe, ilang matuga na may mabalay po dito unahan. So kani kay mao ni siyang ikapitong sapa nga atong gianhe. So diri naligo ang ato ang diwata sa una nga kani mao man ni siya o kana nasa luyo. So diri are. Are. Sapa man ni diba nakaani mo ko sa una nanguha man kuog kamansi o diri mi mainom mi lang dili. Dili, try. Aman ang mainom. Try. Ay dira. Dira, gilimpyohan lang. So kani diri na mi mukuha og tubig. Ay paglabay-labay lang kay kuyawan ko lang. Kani diri na mi mo inom og tubig kay tubod man ni siya kani. So bagong life na tayo, dili na tayo iinom ng tubig. So ganon. Yung mga backup nakin, ayan oh. Nag-iigib sila ng tubig kasi nagbibisbis sila ng pitsay ng kanilang garden. Magahat. Patangas na mi. Ay, basta ni. Lagi pasaka. Pero lami, yung ka. Alam, mga tagaman sila. Lahumot, may nangka. Ay, atbang raman di ay ta. Tigiling. Dari niyong hati? Ay, atbang raman di ay no? Kani? Bisa man iro. Oh, mana la dansoy. Silingan na di ay mi. Wala, tarutan ako lang. Kanay tanong lang. Uy, tanong mo. Tadari lang kasi. Kalahat agi. Uli ka ta. Dako kay garden no. Tagi lang dahil tagi. Manguli na mi siya ay. Oh, ako lang i-video ba nga ang mga relocation sa tao nga. Luoy kaayo katong wala makakuha sa relocation. Ay. Sulayo gyud kaayo. Di ani sa una kay dagko na kay ning marang diri sa una. Kani mao man ni punuan sa marang o kana. So diri maabot ako sa una manguha og marang. Pero karon murag ipanggabas man nila mga marang may langga. Ay murag mag-aala ka lang ta maglakaw no kay murag maghangak na. So taga bukid na jud mi, proud taga bukid no, di ba? Dili na jud mi naabot na labay. Kay dili mawala man mi ka-afford sa kay mahal man kaayo sa pagkakaroon, so dili sa ko ka-afford. Dili sa mining tukod og balay sa yuta nilang Tikora Asopre. Kay ila man pud mi gipatukod. Dayon. Muna siya layo-layo gid ang mga hiking sa hiking. Pasalamat po di ay mino, di ba? Tindis na lang man to. So, naluoy si Mayor namo og amo ang barangay captain. Maunang ni-extend mi og 2 ka bulan. Pasalamat mi kay gamito naman yun sa tag-iya ang amo ang gipuy-an sa una og karon dayon. Humana, salamat di ay kay nagpagabas na mi og lobe. Pero kahoy ra, pero wala pa katunga. Grabe ang gasto na. Di lang nato ikuan kay need man yun nato og Pinoy-anan. So kato mao to sila ay kana nag panday na po na sila. So dinalian nga panday kay pag abot sa time ani nga pawao na mi, so muhawa gyud mi sa saktong paglakaw sa muang tagsatagsa nga pagbalhin kay mao gyud. Almost pila naman po katuig na mo amo ang pagpuyo dira sa Mukas Purok 3. So murag gihapon kaluy-alay gihapon ta sa Ginoo og mas nang hinaot pa mi nga
Inani nga sitwasyon, no, pero sakit. Sakit pero dapat yung dawaton kay wala man jud mi yuta diri sa Purok 3. Lang diri lang kaysa ning yuta diri nga area lang. Aray. Aray nako. Ang sakit ng lovey ko. Aray! Aray nako! Kalayo baday! Layat-yat na nga kong porol, day! Ang ina na itong adonis, and sa alin, dito ba pa kayo eh? Ha? Sa alin, babaw ko. Kinsa may nagpapuyo nilang alin po day dito nga naman ang naam na sa... Ayan, langayan mo na. Uy, ano ba yan? Uy, kalayo ba yan, day? Uy! Sino may yang may landa, day? Ha? Katungasin nga puti. Kinsa to? Uy, sagutin niyo kung tanong. Kinsa to yung may ano? Yan. Ang sira. Man, Ah, di ay. So, tatabok kami o lalabang kami ng sapa. ilaan na. And ngayon, walang tubig ang sapa ngayon dahil almost wala na talagang ulan. Yan ang 3 months na walang ulan. Ayan, walang tubig ang sapa. Pero once na umuulan, hindi ito madadaanan. Hindi tayo dadaan dito. Ada po kay banta to. Haman. Aray. Ito yun, pantat daw. Ano pantat ko ay? Wala man yan. Pero lubayan na na to. So, sapa ni. Kapag lumalaki yung tubig, walang makadaan ito kahit sino kasi malakas ang agos ng Daram na lum. tubig. So, ayan, nakabisita na tayo. Medyo malayo talaga, no? Pero laban tayo, laban. And thank you so much. And God bless you po. Ingat kayo palagi dyan. Thank you.